spotlight karong buntaga mga kapuso hisgutan ta. Kining duna na kuno mga eskwelahan karon nga napili sa pilot implementation sa face-to-face classes. Matud sa Department of Education, magpakisayo ta kabahin ini ingon man assessment nila sa school year nato karong tuiga ubos niining new normal. Karong butaga makauban nato Regional Director sa DepEd 7 Dr. Salustiano Jimenez. Good morning, RD Jimenez. Daghang salamat sa pag-uban namo sa programa. Kumusta ka, sir? Good morning, Sir Nico. Sa imong mga kaubanan diha, no? O sa tanan nga nagtanaw ka nato karon og naminaw sa GMA Regional TV Live, no? So again, daghan kayong salamat sa paghatag og higayon, no, nga kita dinhi sa regional office nga makahinabi ninyo og makahatag pod og insights ngadto sa tong mga nagtanaw karon. Salamat, RD, sa pag-uban ka namo. RD, pila na ka-eskwelahan ang aprobado ninyo nga mag-hold og face-to-face classes sa sunod nga school year? Atua sa regional Region 7, kay maximum good sa region is 50 sa first batch. Pero ano yung pasabot na 50 region. So after this 50 sa first batch, so pasi na po ilain na po nga batch na po another 50. Ang tanang mga requirements, no, gihatag sa central office, ato po dire sa regional office, ato yung i-comply o i-comply sa usa ka eskwelahan. Una, akong ipahibaw lang nga there shall be a tripartite shared responsibility. So, kaning tulo ka grupo nga kinahanglan na shared responsibilities, no, ang ato ang local government unit. So, kinahanglan ay pagtugot sa ato ang LGU, no, nga they will support sa ato ang limited nga face to face. And then next is the second is the PTA. Kung naabaroy PTA resolution or parents consent nga pag magtugot nga ang ilang mga bata kung panalitan tugta na nga na-limited face-to-face, ila ba pong i-allow nga padtoon sa eskwelahan. May katulo ang, of course, ang Department of Education. So sa Department of Education, atong gisiguro na ang eskwelahan compliant sa mga protocols laid down by the Department of Health and also IETF. At tumagunang gi-appeal sa atong proposal ngadto sa kauluan sa central office nga at least or maximum of 2 days a week and maximum of 50% of the class size per class in a session or in a day. Kanus ano tumibawaan ang final nga decision ani RD kung madayon ni for next school year? Ang atuarag yung gihuat Sir Nico ang pagtugot gikan sa tong presidente. So in fact our beloved secretary Ma'am Liling, Ma'am Leonor Magtulis Briones already forwarded the proposal to the office of the president. Next opening of classes, but naamanggali po ay starting a discussion na if ever mabakunahan na yung tanan, if ever ma-start as early as earlier than the next school year, then why not, no? Speaking of school year, RD, third quarter na taron sa itong school year. Kumusta so far yung assessment, RD? Pinaka-reliable assessment na itong gibuhat, ang kanig yung mga grades or sa tuang mga bata, ilang achievements and accomplishments based on the portfolio, no, nga ilang ipang submit o unsa sa ilang mga activity sheets, sa worksheets, and also in some sa online kung tawagan sa teacher orally, no. So because as of now we are developing not only the knowledge but we are developing critical thinking. 99% sa to ang mga learners nakapasar man taon ka Luis Ginoo, no? RD, to cap this off katong conversation karong buntaga, doon na kay mensahe sa atong mga estudyante, mga ginikanan, gikan kaninyo sa Department of Education. Unta kitang tanan magpadayon sa ato ang gibuhat, no, that we will be hand in hand together for the purpose of this, no, na mapadayon gyud ang atong edukasyon. All right, magpasalamat sa migdako sa imong pag-uban kanamo karong buntaga paghatag updates gikan sa DepEd 7 Makapuso Regional Director Dr. Salustiano Jimenez. Salamat, RD. Salamat, God bless. Thank you.